19. Pimos ka na nun, bro. Tinuod ka na. Karon guys, na ako'y na-scrollan sa Facebook ba? Na o kadaghan ko ni like na imo ang ipang post or mga usa na ipang upload. Udaghan ko no ng mga likes, mga mapimos ko no kapag kaugma no. Abot nuguan kina imong post. Matay akong gisulayan. Uni karon. Restricted og usa ka oras. Ang tanong Ginoo sa pag-idea naman. Pagka-post pag ako ar account may inana. Dagan may ning buding sa ipon. Ako pong sulayan sila kay. Manimalos po ko ba? Tingnan mo kami tanan di pa Facebook ana eh. Tol. Gusto man ka diya? Facebook. Ya, war Facebook ko. Sa'yo na akong papimos na. Ikaw man. Tuplo ka ka 50. Punta? Ah. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Karon aron makabalos ka, igna si LJ balos ta. Lah. Hindi. Oh, balos ta di ba? Aron madaghan ta ni. Jay. Kasi dali. Kadali ra. Pero tara, karo mapimos ka. Naay na discover si Vinci ba? Sa? Imo post. Nani ano? Sige, tulong ako. Kadaghana og like na. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 18, 19. Look! Uy! Ati bungol yung buwang oh. Ang kalan. Kami na-discover ba? Di ba papimos? Di ba ganahan ka mo pimos? Oh. Uy, mga views ba nga kag milyon? Ano Facebook? Unsaon day na? Facebook na. Facebook mo. Facebook mo. Ato. Balos ka. Facebook. Light na? Kana, Facebook light. Sige na, sige na. Kana. Tublo ka na. Kana. Tublo ka na ka-50. Sila ka pulo ka. 50. Kaya ka na akong kahan eh. Oh. Dili. Dili, tublo ka kanuna. Like. Na, sige, iba. Kana bro, yun na. Pimos ka na nun, bro. Tinuod ka na. Ay na. Oh, di. Ha? Ganahan kang balas? Kaon to ganina. Muna pa kaon to ro. Nakoy para papimos sa to para papimos no. Yan ni ano na siya. Para mapimos ka. Naon ni mo kadagan na, naon ni mo kadagan. Oh, in lapas ni sa. Bakit ka nagagalit? Bakit ka nagagalit sa akin? Magsuri ka.